Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Gibutyag sa Police Regional Office 9 nga patay na ang American National nga gidagit niadtong October 17 sa Sibuco, Zamboanga del Norte sa adlaw mismo nga gidagit kini. Kini base sa mga pahayag sa witness, lakip usa sa mga sospek nga anaa sa kustodiya sa kapulisan. Ani ang report. Patay na matud pa ang 26 anyos nga si Elliot Ismand, ang American National kinsa gidagit sa Pinoy-ana niini sa Sibuco, Zamboanga del Norte niadtong October 17 sa gabii. Kini kuno ang gibutyag sa usa sa mga direct suspect nga nadakpan sa kapulisan. Sumala pa, namatay matud pa ang maong biktima sa adlaw nga gidagit kini. Later in November, may nahuli po tayong isang suspect, yung one of the participants in the abduction din sa Apat. Siya po yung nag-corroborate, siya po yung nasabi na oo, yun nga yung nangyari. Nabaril si Elliot, sinakay po siya sa bangka, namatay siya sa bangka at tinapon po namin siya sa laot. However, it's unfortunate that until now, we were still unable to locate the body of Elliot Ismand despite our diligent efforts to conduct search and retrieval operation. Hinuon ang maong impormasyon, una nang naibawaan sa PNP kaniadto diyang dunay usa ka witness nga mibutyag niini. Apan, gikonsidera pa nila kining usa ka hearsay kaniadto, hangtod nga gipamatuod kini sa usa nagyud ka direct suspects. Since ito po ay naikwento lang ng one of the suspects doon sa ating witness, we consider that as a hearsay, kaya hindi natin gaanong binigyan ng importansya. But we kept the information. Ngayon, matud sa PNP, napahibalo na daw nila ang kabanay sa maong biktima. Filipina wife was already informed, and we believe also that his family in the US were already informed but by their embassy. Nagpadayon pa ang hot pursuit operation sa otoridad, batok sa ubang mga suspect nga at large pa. We are not stopping, we are not ceasing in the pursuit the remaining suspects na na-identify na po natin. Initially, there were 4. Sila po kasi yung na-identify natin na who participated directly doon sa abduction ni Elliot Ismand. But as our investigation deepened, yung may mga nakuha na tayong mga witnesses, may nahuli na tayong suspect, the number went up to 10. Efren Mamak, 1 Mindanao.